What's up mga kabinta? My name is DJ March. Oh no no. Nakailang jowa na yung ex mo, ikaw hindi ka pa din nakamove on? Galaw-galaw din! Just click the subscribe. Now DJ March Barrios. DJ March Barrios. Here we go. Okay? So akong buhaton karon nga kanta mga kabingka. Okay? So akong buhaton karon is para ni sa mga taga University of Mindanao, okay? So kung unsa ning University of Mindanao, okay? Paminawan niya kanta ni kay para ni sa inyo tanan mga kabingka. Here we go. Kini ang University of Mindanao, grabe katsada og dili mabangbang. Ang jud ang pinakadako nga iskwilahan diri sa Davao. Bahalag dili mo mutuo sa kong istorya para mapamatud-an jud ninyo adto na mo diya sa di ba makaingon jud ka grabe jud sa kadako dili makaya mo baktas kung mo baktas ka sa gikan sa gawas padulong sa campus dagko na kay kagsingot. University grabe ka the best. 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 Daghan klase diya nag-graduate gikan sa attorney o mga uban. Grabe jud ang jud University of Mindanao. University of Mindanao, pinakadako sa Davao City. Maingon nako bisag wala pa ko nakasulod diya. Makaingon jud ko tabes yun na nga iskwilahan. Bisag wala pa ko diya nakasulod diya sa may sa may Matina. Maog yun na ang pinakadako nga iskwilahan. jud Matina branch. Ingon nila bisakin sa pangutan-o raw gid ninyo mga estudyante nga diya jud na mga nagskwela ilang itubag mao na gyud ang pinakadako nga iskwilahan diri sa Davao City. Walay lain ang jud University of Mindanao. Break it down, yo. My name is DJ March Barrios. So, here we go. Para mamatud-an ninyo mga kabingka, ato na lang mo sa University of Mindanao. Welcome guys sa aking YouTube channel. My name is DJ March Barrios. Paki-subscribe sa akong YouTube channel, DJ March Barrios channel. Dapat nakasigurado video ka subscribe ka sa akong channel para tapos ay po nakalimti ko na ang bell kanang murag kampana diya sa YouTube ko para kung ako mga bagong posting na para ma-update yung ka mga kabingka sa mga bagong post. Okay, so bago din na nagpa-shout out, yes, no, ako na may mga pawaswas payagyag sa pana mga wash out shout out greetings, comment lang ani sa akong video kay para sa sunod ako mga post ma-shout out na mga kabingka si may channel vlog TV pa-promote pa yan kuan. Okay, pero okay ra na yung basta importante ang malaga. Okay, isa pa man magtinabangay kita gyapon. Okay, so i-subscribe mo daw na yung YouTube channel, pero ayaw po na kalimti po na akong YouTube channel, di ba? Kung i-subscribe yung YouTube channel, ayaw po na ikalimti po na akong YouTube channel para okay kaayo ang tanan. Okay, so God bless to all of you. Mabuhay po kayo.